but there's no place like home. Memories, melodies, thoughts that make me smile. It feels good to be home. It feels good to be home. Home is where my heart goes singing la-di-da-di-da. Love is overflowing, the sun comes shining. At home radio. Home is where my heart goes singing la-di-da-di-da. Dance like no one's looking, the music's playing. It feels good to be home. It feels good to be home. At home radio. Ang programang ito ay isang bayad na pamamahayag. Anumang pananaw at opinyon ng tagapagsalita ay walang kinalaman at pananagutan ang himpilang ito. This program is powered by Biramax Capsule. Biramax Capsule. Max Gahi, Max Lami. Gahi ni Bay, gahi ni Bay, gahi sa balita, gahi sa kalingawan, gahi ni Bay, gahi ni Bay, gahi sa balita, gahi sa kalingawan. Kami mo dahil sa akin ang dahigon, umabati ko sa aking batikuson. Oh, Bati Arbonong Jr. Oh, Bernie Bitok Bitok. Gahi ni Bay, gahi ni Bay, gahi sa balita, gahi sa kalingawan, gahi ni Bay, gahi ni Bay, gahi sa balita, gahi sa kalingawan. O kaniya na ang mga gahi. Art Bunho Jr. O Bernie Bitok Bitok. Good morning! Good morning, good morning, good morning, good morning. Good morning, good morning, good morning! Good morning, kagahiber! Good morning! Amon lang gumugahi ba ang morning? Medyo bugnaw ra bang panahon? Ay, Kay- mo ni ang kalamiigahi. La. Ana, agay. Mabugnaw nga morning ka natong tanan. Kumusta Morning ka labi mo, na. mga kaigalaan? Hay! Oktubre 22 na karon. Grabe, kapaspas sa panahon. Alas 6:51 naminaw mo sa Home Radio 93.5. O kung karon lang mo naka-on ug nakabantay na. Sabi na may gatingog lagi ron. Kani ang pinakabagong programa, duha pa lang may kasimana. Ang magduha pa lang, kini ang gahi ni Bay kauban ng Hilas King Bernie Bitok Bitok. Art Bonhoc Jr. Thank you. Assalamualaikum sa ato mga kaigsunan nga mga Muslim diya sa Lanao del Norte, Lanao del Sur, ug sa Tibok, Mindanao. Kumusta ka mong tanan? Ug siyempre sa mga nasa riyon, Cagayan de Oro, Camiguin, Hingo, og Iligan, Bukidnon. Ay, i-appeal na lang ng line Panita Butuan. Mars. Uguban pa, good morning. Davao, Uzami. Og naka-online po nato karon nga nagtanong nga sayo kayo. Good morning. Good morning sa ato mga followers, Nasa likers. Facebook nami sa gahi ni Bay. Good morning sa tanan. Sa tanan mga nag-exercise, nagbakay-baklay. Ako ginapirmitin kinabalik-balik nga kung sige mo baklay 2 ka oras pero mukaon kay mo usa ka kaldero, wa gyapon ay pulos. Ako lang nang utrohon ha. Ako lang nang utrohon. Tapos kanang magbaklay-baklay, jogging-jogging, dapat consistent na siya. Ang pangutana, pila ka S sa consistent? Consistent na R. Ang usahay man gud na uban makabaklay lang mga kausara sa usa ka bulan. Pamati na nila hala. Lo ni gamay na do. Kanang consistent bitaw niya versus kanang non-consistent. Tanawa ha. Yung tayo, weekend lang ka nga mag-gym. Oh, yan, Jim. Weekend lang. Oh. 1 hour sa kada Sabado. Oh, kana. Pildihon ka nga 10 minutes lang kada adlaw. Oh, exactly. Tama. Kaysa mag once a week ra ka, mas may pang Bisa pag 5 minutes kada adlaw. Push up, Yes. mga tag 10 counts lang ka. mm, Inana. So, pildihon nimo tong once a week ka. correct. Very good. Mo nang ginatawag nga consistent. Yeah. Pila ba ka ay sa consistent og ay? Basta kay pirmi di pa. Buha para di Di na lang. Pirmi, basta kay pirmi. Oy, og siyempre, ato pong maing buntag sa mga inatay.
Oo. Wala mi na malikas, wala inatay, meaning inahan pa, Tatay na. tatay pa. Nana. Kaya naman ko iba ni nga na art nga, kung uban bali, kaya ang mga bana mo, igatrabaho, ang ina na bilin, dapat biyapod ta, usay ra ba, kaya di kayo na to ni sila ma-acknowledge. Kaya na ba yung mga women's month, na yung mga, wabi atay, Walay wala yung mga men's month, na ba yung men's month? agamens bang yun na. Agaman. Menstruation na yung kasabot. Okay. Pero waman ko para sa mga lalaki. Ah. What if ka ng mga lalaki po din nga mobitaw na iuban bitaw sa module galalis kaya mga bata pangutanon kung sa'y trabaho silang papa. Oh. Takasagara ba mayon na kita nga ang mga papa trabaho yun na. Oh. Ang mga mama mo nang nasa balay maglaba. Siyempre ang bata naanad man siya ngayang papa mo po'y maglaba di gibutang niyang papa mo maglaba. Oy kani kay actually ako ning gisutan si Mart. Kabalo ba ka nga natay kagayanon? Kani, grabe ni ka good vibes. Good vibes, good vibes ni. Ako na-inspire yun ko ani. Paminaw mo ha, katunguban di nga medyo na ano ha. Usan ni kaamahan, kagaya ano ni, nga naning kamot nga makabangon ang ilang pamilya ni atong nagsugod pa ang pandemya. I'm sure dagan di nga nga sitwasyon karon. Naglisod na og padala kaniya og kwarta ang OFW nga asawa aning tawhana. Tungod sa skeletal workforce nga gipatuman sa nasod sa Australia. Kay abroad man ang asawa may abroad ani. Okay. Busa aron dunay kasuporta sa ilang anak, nidiskarte siya og pamaligya og tuna roll. Oh. Bisaya, tuna roll. Tuna roll kanang gipaligid-ligid nga isda. Tuna. Actually simple ra actually ni nga recipe. Okay. Loaf bread gibag ta. Lang ana niya. Nya. So, nagsugod lang una siya sa iyang mga kaila o kadugayan ni patok ini. Dagan na ga-order. Grabe. Wa niya damha nga sa iyang mulambo ang iyang gamay nga negosyo. Sa karon doon na siya yung mga partners nga kaila na nawad anog trabaho panahon sa pandemic o certified na sa karon nga gahi kabay. Gahi kabay. Para to ning isgutan na to sang gipukaw karon. Nakaroon niya si Buding, ang iyang pangalan Buding Paktura. Mayong buntag kagahi buring. Kadyo lang be Buding, pakiundo si mong ayan na. Buding, good morning ni mo na. Good morning! Good morning. Ko agmay ni ganahan ko aning buding kay kaulo ka taas ang energy good. Taas ang energy. Ana. Buding, good morning ni mo na. Para makita ni mo si Art. Uncle Art. Buding. Sir Art! Oh. Kung nakadumdum baga, ako nag-guide mo sa rafting. Yes. Tawa. Maubitaw nga kuan. Dito ko na ilag nimo katong kuan Chris Aquino Falls ani mas ka. Ha? Amo ba way nadiri kuan. Okay, dili nahulog si Chris Aquino. Ana, perti na mong ilara ato. Kay tama si Buding, kuan-kuan po ni Saga. Sa whitewater rafting guide. Tour guide. Be ato isguta na. Kaning iyon ani makagahi. Kung ang uban kanyo mo yun nga, paita sa panahon, lisod ang panahon. Remember ha, if you keep on thinking nga lisod, ayaw expect nga mahimong sayon ang kinabuhi. Correct. Kasi makagingon siya mo ko kayo nga lisod. Pero kani si Buding, Oo. taliwala sa kapitos, wala niya gihisgutan ng kapitos. Oo. Pwede ka matem ka masultig, pitos man. Pero, kagay Buding, pwede daw paki-istorya eh. Sir lang, katong panahon sa, ay no kabalo kong abroad, nagbarista man ka, di ba? Una. Tapos yung imong asawa mo'y abroad. Pagsulod sa pandemic, unsa kalisod na dayon ang sitwasyon? Nagdungan ang kwan. Mali. Madungan man yun, sir. Madung ka, no? Dungo kayo. Kwan, kanang nag-close man tong akong gitrabahoan na akong coffee shop. Oh. Sa lockdown sa Cagayan. So, ang amo pong chance po na mong maka-apas lugar dito sa kung Paris, labog ito rin. Supposed to be, mo apas tana ka dito sa Australia. Anang ta. So, nalabog yapon siya. Lagi, yagi gigoto yapon og kanang depression gid ba kay kung kabalo sa kumbaton. Dali sa kuang So ni action sa kaghangad-hangad sa Alcoba og nananaw sa mga tuko kung unsa ang buhaton, ana. Ana gid idol. Tapos, giyon sa man nimo pagkuan nakaingon man ka nga, adi pwede ni. Borag kailangan ko maningkamot ani. Kaya unani mo rin sa kagay Buding. Makarelate ang uban natong mga listeners ro nimo. Og uban nga mga netizens nga ga-follow nato. So samtang ikaw naghangad-hangad sa imong alkuba, nakita nimo mga liki ni samot, grabe imong depression.
giunsa nimo giunsa ka nang turn around, paradigm shift. O burabag na kung anong ngani man dayon. Palagapon mga sir, ako ang inspirasyon lagi gyapon kay akong bata. Oh. Eh, siyempre, Emerald Ray, kanadlaw, gauban, galantog sa iya nga. Hindi maayo. Hindi maayo nga siguro taghangad-hangad. nga. Oh. Correct. So, kay, dili mo po na po ang naglisod, tanang gid lugar, pero kung imong itanahon-tanan, like, sama sa, pamalitang yung lugar ko sa social media, so, sige, pambuhat sa ubang tao lugar para mo, Makasurvive. Makasurvive. marami siya anak lugar ba. So, wala mo kita yung panahon na ni para magmukmuk or magreklamo. So, Correct. adapt na gilta. So kibali ang anak mo na imong inspirasyon. Oh. Karon sa tanan ni Baligya nganong tuna roll? Giun sa man nimo asa man ka nakakuha ni? Ayun, hilig ko pan, sir, hilig ko hilig ko pan ka na i-share ko na sa ko ang kapwa gyapon nga tatay ra gyapon bang para pagsnak sa mga bata. So, ilang muna kong bata sir kay kana medyo ni pagka kay sa pagkaon kay namon ni siya ASD. Oh. Okay. So, dagan siya na siya mga murag mga ginabawal sa iya ha. Sa school, sa nga. So, gitry na ko sa iya ha. Yan man siya. Yan ang kapangitawan lugar kada hapon ba. So, uno na ako nga. Yan ang akong bata gali. So, magaling. At still ka na kung sa akong mga amigo po. Hindi na silingan. So pilay initial capital nimo ato? Pagsugod nimo, pilay imong initial capital ug kumusta imong pagbaligya? Pa, nagsugod ako sa kwansa. Mga 200 plus, mga pila na ito kalupret, mga tulor ang sudo kalupret. 200 plus pesos, ha? 200 pesos di ang nagsugod. Oo. Oo, dahil pila na kalupret, tulor na kamuog, yung mga ingredients. Direra sa mga kalimot ng kukuga. Ako rin ipang Gisuroy. Isoroy. Sincere lang, nga, ugma, mamaligat ko, kanang paliti kong panbi. So imo nga mga kaila. So nagsugod sa kaila. Oh, gipang message lang nimo. Confirmation, bike naman, bike. Oh, bike na. Bern ha, nagsugod sa 200 pesos, nya gi-message ang mga kaila o nya delivery bike ra. Karon, kumusta na kagahi buding ang imuhang tuna roll nga negosyo? Oo. Buyag gid kayo kay ini natamaan ko sa akong mga amigo nga mga share po nila akong mga akong tunalor po na Oh. ayun. Namo ko mga silingan diri sa una mong nga mga vlogger mong sir, so natamaan po ko na advertise sa una, so nako gitong impact yun. Nako gitong impact, so kalipod-lipod taon ko. Pero So at least medyo na na-income, makatabang-tabang na. So makapalit na usa ka bakid nga bugas. Oo na. Buyag sir. Makasuporta na sa anak. Oo. Buyag. Makabayad na sa kuryente Makabayan na sa kurente. o tubig, Lina. no? Tapos makadugang nag-asawa. Sorry. Save. Oh, ani na lang, buding. Katong uban diya nga mo pay pagsugod-sugod pareha po nimo nga inahan tatay unsa imong mensahe para kanila. Labi na karon nga ni pandemic, medyo nakiuban nga naglisod pod biya kayo. Wala tayo panahon para magmukmuk karon sir. Wala ato may sulya, wala tayo panahon karon para magluya. Oh. Adapt kita dayon. Kung saan galing sa inyong gusto ninyo nga testingan ay mo pagduduwa nga testing kay walay paspasin dagan sa panahon. So kumbate kita. Oy, gawas ni Ana Bern nga nikita na siya. Oh. Ga-share po siya blessings. Kana mo na importante diya. Ha? Oh. Pwede nimo na ma-share sa amo adre kagahi buding. Giyon sa nimo na. Juan, nakoy mga naikas ang murag wala ko na wait lang. Oh, Wala ko hi na-expect baby. wala ko na-expect nga isa ka simana nga murag sumubra gid akong kita sir, so pagka isa ka Friday to ato nga medyo lagi ko yung mga extra food ako sa akong mga inventories akong nag-decide ko nga ibang pangatag sa mga frontliners ba. Yeah.
Very good, very good. Divisoria, kanang malabyan ang muli ang mga kuan, mga pulis, Tanawa. o sa hospital, Mga RTA, no? Mga, Bodeng. oh. Kabalo ka bodeng na ibagong negosyo karon nga mas dako kita. Pastillas daw. Pastillas. Pastillas. Gusto ka ng pastillas? sa immigration. Sa immigration. Alay, man siya nga pastillas. Banata na ito na. Bodeng, Bitaw, salamat sa imo og padayon ana. Mabuhay ka. Bodeng, gahi ka bay. gahi ka ba? Gahi ka. sir, pwede na ko endorse akong baligyan. Alam, Oh, sige. Go. Okay, mga kagahan diha. Aside sa tonarol, nanapod may burger o kang cold brew. Ba. So, nami, ako na lang siyang all-in na combo for only 200 pesos. So, Fan page. so message lang sa ako ang two-night roll Aha. page. Either Facebook or Instagram. Tunay. Tunayed. Oo. Alright. So, message lang. Okay, ato nang i-share dayon ang link niya may gala. Okay. Makaasa ka buding nga pinaagi po sa ato ang programa. Nakahatag ng inspirasyon, niya amo po ning i-share ang imong istorya. Salamat. Salamat nimo da buding og sunod makabalik ang COVID magkuha na pud ta river rafting na sad ta. Okay. Balikan na to tong kuan kay sa Unya. Kino Falls. Oh, Salamat unya. buding ha, thank you ha. Oh, sige, salamat. Kagahi buding, salamat. Salamat. Alright, certified gahi kabay. Gahi kabay. Very good. Ano nga klase mga tao, Bird? Unya, tiwaso na to ni since ato man nila kuwan. Unya, nami mga giya unsaon pagsugod sa inyong ginagmay og negosyo nga na magsugod diya sa balay. Correct. Alright. Alas 7:05 na, Oktubre 22 karon ha, kung wa pa mo kabalo. Og Huwebes na karon. Yes. O hinumdumi basta Huwebes, Thursday ginamay gala. Sugdan na nato atong mga gahi nga balita. Aliyan na ang mga gahi nga balita. Naalarma o ba mga senador bisan pa niya mga kaalyado ni Pangulong Duterte nganong nagkadaghan ang mga inchik gikan China nga kapangidarog 35 anyos kasagaran nga diri matud pa mo retiro sa Pilipinas. Alang kang Senador Dick Gordon, di angayng kakumpiyansaan ang pagdagsa sa gayong mga batang retiradong Chinese. O angay lamang sa gobyerno nga matino ang ilang mga motibo nganong diri sila sa Pilipinas gustong mo retiro. Sumala hinoon sa Philippine Retirement Authority kon PRA nga normal sa China nga dunay mga trabahanteng mo retiro og sayo bisan sa edad nga 35. Wow. Gawa sa China ing ana sab daw ang pagtakaran sa South Korea. Ilabi na niya sayo nga gasilbi sa ilang military. Buot karon sa Senado nga tutukan sa PRA ang tanan nga giingong mga retiree gikan China apan mga batan-on pa. Ilabi na kung gikan kini sila silbi sa Chinese military aron masigurong dili kini mga espiya diri sa nasod. Gahi nga balita. Pwede na mag-ablik sa hingpit ang mga hotel sa mga lugar nga ubos sa GCQ ug MGCQ ug modawat og full capacity sa ilang business operation. Sumala sa Tourism Department nga mamahimo nang ibalik sa normal ang hotel industry aron hinay-hinay nga makarecover ang mga tag-iya niini. Ipagawa sa DOT ang talamdan labot niini. Ang mga hotel, restaurant ug resort ang usa sa mga industriya nga grabing naapektuhan tungod sa COVID-19. Gahi nga balita. Imbes nga amo pa yung tatong interviewon, may panaw na ang 106 years old kung pinakatigulang nga nakarecover sa COVID-19 nga tagal Lumbia sa Cagayan de Oro. Giklaro hinoon sa City Health nga dili tungod COVID ang ikamatya ni ini sanglit nakarecover kini siya sa maong sakit. Dako ang pagtuo sa City Health nga ang katigwangon ni Lolo kung natural death ang hinungdan sa iyang kamatayon. Gahi nga balita. Kapin size meal ka mga OFW ang natanggong gyapon sa nagkadaiyang isolation facilities sa Kauluhan. Sa rason nga wag gyapon sila hurot maswab test sa Red Cross nga mao'y gitahasan sa Labor Department sa paghimo sa ingon. Naapektuhan ang swab testing sa Red Cross tungod kay kulang kini sa tao og budget ilabi na nga wa pagyapon sila bayri sa PhilHealth nga mokabat og usa ka bilyon ka pesos. Di makauli mga OFW hangtod di sila madeklarang negatibo sa COVID.
May pasalig hinon ang PhilHealth nga ilan nang ginadali ang pagproseso nga mabayran gayon ang Red Cross para mas-swab test o di na malangan pa paguli ang mga OFW sa ilang tagsa-tagsa ka mga probinsya. Tungod sa sunod-sunod nga disgrasya sa highway sa Claveria, Misamis Oriental, ipatuman sa Highway Patrol Group ang istriktong pagmonitor sa speed limit sa mga motorista sa lugar. Ang Highway 955 nagsilbing alternatibong highway ilabi na sa mga pribadong motorista kumubiya padulong Butuan gikan kay Di Oro agi hinguog nga wa kay traffic sa lugar. Hideout sa mga rebelding NPA sa Las Nieves, Agusan del Norte ang natultulan sa mga sakop sa 23rd Infantry Battalion sa Philippine Army human sa gipahigay ni in-security inspection sa lugar. Apan daling natiktikan sa mga NPA mga sundalo nga wa na kini nasapon diha sa ilang gihimong kampo-kampo. Nakuha sa mga sundalo ang mga gamit sa NPA nga panggama ug mga bomba. Mga isyu nga dapat tutukan. Mga isyu nga dapat tagaang pagtagad. Mga isyu nga dapat birahan. Birayan! Birayan! Mga kagahi, unsa ang inyong bation kung gikawat ang inyong hinayhay? Masuko mo o malipay? Pananglitan, nadakpan pag yun ang nangawat sa inyong hinayhay. Labi na niya itong mga naabtan ninyo ang nanguhit sa inyong mga binitay. Di ba kasagaran? Tabangan pa nagkulata hangtod kawatan, malupaypay. Di ba mga bay? Naabitaw na sakpan nga nangawat laog tinapay. Grabe siya tabangag kulata sa mga tambay. Di ba mga bay? Ingon anak gyud masuko ang kadaghanan labi na kumasakpan kawatan. Naagani diha yanong tao gipriso dayon human nasapnan nga nangawat og pan lamang. Apan dunay kurakot unya sa eleksyon bagag fez gadagandagan. Ang nakaparat nakadaog pa ang kanahan. Murag sa jeep ba? Ikaw na'y gikuutan, ikaw pa'y giplitihan, ang nakalagot, ikaw na'y gikawatan, imo pa siyang gipasalamatan. Hangtod nga di kita masuko nini ug matisok kini sa atong alimpatakan. Patok makawatan diya sa panggamhanan. Magpabilin gayong luoy ang atong katilingban. Di pwede nga kita isip usa ka nasod magpakahilom. Nga sa mga naag sa posisyong impluwensya, grabe nang nakumkum. Mao na mo samot ang tumang kagutom. Kay imbis sa kaayuhan sa katawan ang kwarta sa gamanan, gibulsa naman hinuuni sa mga gahaman. Mangutana ka mo kanako. Kagahi Art, napabay solusyon, bato korupsyon. Na kung di kita mapasagaron. Naay solusyon kung kita magpakabana isip mga lungsuranon. O di lang kay usa o pipila ang apilon sa maong solusyon. Kundi kitang tanan, dunay papel nga pagasubayon. Makagahi mamahimo pang masanta ang korupsyon. Ilabi na nga karong panahona, doon na kita'y leader nga suko gyud sa ing-anak nga sitwasyon. Ug unta sa mo umaabot ing-ani nga klaseng leader gyapon magdumala gyapon. Ania ang among yanong solusyon nga atong maitampo. Una, kung tinud-anay yung kini mga naa sa panggobyerno nga politiko, death penalty bato kurap isulong sa Kongreso ug Senado. Ikadua, sa korupsyon nga makadiskubre, dapat dunay madawat nga ganti. Ikatulo, di na pwede makadagan ang nakasuag korupsyon sa bisan unsang posisyon. Ikaapat, dapat mismo mga botante ang ilang sagradong boto dili ibaligya, di pakawalay bili. Kay kung sa eleksyon pa lang mapalit ang inyong boto,
kana ang sinugdanan nga giulog-ulugan mo, gitamay-tamay sa mga politiko. Unya, asa man daw sila mamawi sa ilang gasto. Siyempre, dito mo paksi sa mga pondong proyekto sa gobyerno. Nganong masuko kita ba to korupsyon? Kay dili kita mga korap nasod Pilipinhon. Timan nga tungod sa korupsyon, nagkagrabe ang kagutom. Tungod sa korupsyon, ha? Timan musamot ang tumang kawadon. Hinuktukiin taon ninyo kana. Akong mga igsuon. Ay, tama na. Tama na. Mga isyu nga dapat tutukan. Mga isyu nga dapat tagaang pagtagad. Mga isyu nga dapat birahan. Birayan! Birayan! Kainibay, kainibay, kahi sa balita, kahi sa kalingawan. Maayong buntag sa tanan. I'm Veronilla, proudly representing the province of Misamis Oriental in the first ever Miss Universe Philippines pageant. Gahi ni Bay. Kami mo dayag sa aking dahigon, umabati ko sa aking batikoson. O Bati Arbonong Jr. O Bernie Bitok Bitok. Kainibay, kainibay, kahi sa balita, kahi sa kalingawan. Nagbabalik po ang Gahi ni Bay, alas 7:15 na. Kinipaghihapon ng Hilas King Bernie Bitok-Bitok. O Art Bonhoc Jr. Okay, teka muna. Ang swertres result sa Deno kagahapon, alas 2, 868. Ang alas 5, 039. O ang kagabi, ang swertres result, 204. Wala man yun. 204. Wala man bisag usa. Wala yung tuon mo. Wala man bisag usa kami. Gusto Ay. siya mong gisulti. Kaya kung katong iyang to nga, tapos akong tumoy, gikuan pa to, swak yun. Sa numero to. Alright, kato mga hilig magnegosyo ha. Ano yung Again ha, ganyan na, ha. Ayaw yun inanganay krisis. Ayaw yung krisis. Ay, sus. Yeah. Di na tinuod. Ha? Bern, i-introduce ang ato ang Miss Universe karong buntaga. Teka muna. Tura. Tura sa imong likod. Nera. Mga kagaya doon ay mga programa ang Department of Trade and Industry. Alam nilang buod magtukod og negosyo, which is morning dapat natong option karon. Yes. Isgutan natin ni karon pinagi sa linya sa telepono kay medyo hinahinay daw yung internet na line. So aton lang gigamit ang kuan telepono. Ang atong Miss Universe gihapon nga Provincial Director sa DTI Misamis Oriental, wailain si Ma'am Almer Masillones. Ma'am, good morning. Hi, Director, Ma'am. Good morning kanimo, Ma'am Almer. Good mo, ma'am. Uy, bro, tagduguno na sa dan. Ay, dalang ha. Chep, tabang chep kay para makanegosyo tagtarong. Jalan. Kaya nga tong connection. Kaday lang, Ma'am, ha? Kaday lang, Ma'am. Hop. Kuha sa housing na, ba na housing na? Ayan. Good morning, Ma'am Alma. Hop. Kaday lang, Ma'am, ha? Basig na mo ilayin diya nga mga konektor diya. Ano yung telepono nga isa na itong testing. Alright, sige. Teka muna, Samtang kita kuha Magkita tag line ni phone. Mama. Baro tag line phone, Bing, na pwede makatawag. Tawagin lang line sa Mama. Basta, Line yung na ni phone. siya mga kagahi Oh. nga kaning tinuod na ay pandemya. Pero dili kini mamahimong rason nga kita maparalisa. Ayaw yung sugot nga wa na kay mahimo ani mga butanga. Kay naa kay kaakuhan higlatiman igayod kana ha. Ayaw saya nga ang imong oras nga magluklok ka sa balay si Correct. panang piling
moingon nga asa naman taan niya pagkahuman basulon ang gobyerno. Bisan pag 15 makalingkod na sa Malacañang kung tapulan kamo. Ay! May tabo ninyo. Ha? Tanaw ba yun ang mga igala? Problema man sa good art. Naman good sa good tayo mentality go nga pag muyon kang magnegosyo mamaligya, luod na dayon go doon. Oh, Kana mo yung example. May example lang ni, for example, may ka nga, kabulo mo itong si Bernie Bitok-Bitok. Katubang kuan ba? Katong DJ ba sa una ba? namaligag lumpia. Namaligyan, naglumpia. Luoy na kayo. Si Art Pundok namaligag itlog. Oh. Grabe siya yun pasan sa itlog. Ano man tunay? Wala dito niya luuya ano eh. Luoy kayo. Di ba niya? Ha? Kamo pa arte-arte. Unya sa utang baga mog face. Ha? Kusog kayo mo mangantsaw. Tanawang ko ba nung nagduko-duko Ah? dayo, nagduko-duko dayo. Kusog kayo mangantsaw. Unya kung manghulam mo baga mog face. Ha? Ato, Tron. Hello, ma'am. Good morning. Hello, good Ayan! Hello, Ma'am Alma. Pasensya, ma'am. Pasensya, ma'am. Kay Hello, medyo na lang. maayong buntag. Good morning, ma'am. Ma'am, una-una, salamat sa inyong suporta sa katawan. Labi na ni atong inyong suporta nga gustong magtukod o ginagmayng negosyo na mahimo kanyang lehitimo. Kana gyud ang amo ipangutana diha nimo, ma'am, kung unsa ang inyo mga programa alang sa mga home-based business ilabi na karong panahon sa pandemya. Ingon ani ni Bern no og Art. Yes, ma'am. Ang ato ang pagnegosyo dapat na atay right motivation no. Right Kung magnegosyo motivation, galing ta nga dili lang ta magnegosyo tungod kay nga ako ang silingan successful sa iyang sari-sari store, so magsari-sari store na lang sad ko. No, Sundog-sundog sa sa negosyo. Okay. Kay oso ni karon dili na lang kanisad ako kay oso ni karon no. So dapat we have the right motivation tan-aw nato unsa may gap sa market, unsay panginahanglan sa market, like may bag-ong area, bag-ong subdivision, so kini tingali maayo ni nga negosyo. So dapat ang atong motivation should answer kung unsay gap nga kinahanglan sa merkado. So nice steps ana no, Bern and Art. Number one is you have to evaluate yourself quickly. Unsa bay naay ako ang kapasidad no? Naa ba koy kamauhan? Unsa bay akong passion? Unsa bay akong gusto nga buhaton? For example, Naa ba ma'am. koy, Example, for ma'am Alma, example, kabalo ka mo luto. Ana. kabalo ka mo luto, for example, or ganahan ko mag-bake, no? Or ganahan ko mag-arrange og flowers. So pwede ka mag-ingon ana. So naa kay imuhang talent unya sa negosyo kinahanglan man ta ana, Bern, nga natay characteristics no, risk taker baka mao ba ka mo dawat og risgo gawa sa imong kamauhan na ba kay risgo nga pwede kaya ba nimo ni siya atumanon. So naa ba kay nato nga confidence no, Yes. mo venture into business kay ug hadlukan ka pirme di ikaw mismo maulaw sa imong baligya unsa na lang ang uban. Correct. Mao na among istoryahan ganina direktor ni Bernie nga. Wala kay believe sa imong gihimo sa imong abilidad Tama. kinsa may mo palit ana. Correct. So kinahanglan tan-awon sad nato nga in making kuan kanang duna kabay unsay tawag ana sitwasyon nga makasuporta basad sa imo kung kini ako kinsay support nako ani nga negosyo. Kung naa ba ko'y financial capacity kung gusto nako ni nga negosyo. So you evaluate from within. Alright. Ang internal nga ang resources kung unsa na. Okay, Director Ang Alma. kada yun, Ma'am, kanang talking about kanang financial capacity. Ang pangutana diri nga kinahanglan dako gyud ba dayon sugod ang kapital? Kapital, mo giniuna dayon. No, dili man. Dili. Although sa negosyo, kinahanglan gyud ang kapital. No? So, either mag-start ka sa negosyo or mo expand na ka sa imuhang negosyo, ang atong hisgutan ana kapital. So, later on, Ma'am Alma. naatay may mga available nga financial institutions, ikan ba na sa private or sa gobyerno or sa co-op ba ninyo, naatay mga sources of kanang financing para masuportahan ang imong pagnegosyo. Tinuod ka na, Ma'am Alma, kay kaganina among nahinabi gani nga nagsugod lang siya sa 200 pesos sa iyahang kanang pan-pan ba nga tuna roll, no? Tapos at least karon ni Kuan na Nana say burger. na say burger ni extend na ana. Diba, No?
Mao na siyang pasawot, ma'am, di ba? Oo, mo na pasabot nga in any business venture nga imuhang sugdan, nagid na siya kapital, no? Alright. Although dili man siya ingon nga sa imo tanan magikan, no? Correct. Kay naaman pwede man kamuhimo mukuha og partner nga naa sa imo ang talent, na kay skill, na kay kamauhan ani, na dayon kay financier, no? So pwede mo Alright. mag-partnership. Ma'am So, Almer. negosyo gihapon. Sa panahon karon, ma'am, siyempre pandemic. So daghan kay karon nagkuan sa mga online. Unsay ma-advise nimo ana nila, ma'am, nga nagmusulod-sulod ani mga online business karon? Kini sa atong moonay ato amang usa sa mga giaghat karon, Bern, no? Nga mo venture gyud sa online market kay dili ang trend karon with the new normal ug ang ato ang demand ng mga tao karon would like to patronize dito sa online platform. Atong gi-encourage ang ato labi na atong mga micro nga mga enterprises nga to also avail of the digital platform. So ang ato lang is they have to comply they have to be honest, no? In the advertisement sa ilahang mga produkto. So una sa tanan ingon i-onboard na to atong MSMEs nga gi-support, kinahanglan na sila ingon nato social media nga account gyud sa ilahang mismong ilahang negosyo, dili personal sa Facebook na imong personal, but kung unsay imuhang business, kinahanglan na kay kaugalingong page sa imong business nga will promote tanan sa imuhang negosyo. So dinha we encourage kanang honest disclosures of ang imuhang unsay imong baligya. Alright. And then ibutang sa dayon nato didto kung unsay pamaagi, no, na ma-deliver, maka-avail sila, pila ka adlaw ma-deliver, pila ka minuto ma-deliver, and then para ma-ensure sad nato ang integrity sa ato ang gibaligya labi na pagkaon, kinahanglan na atay insaktong unsa na pamaagi, no, nga pag makumpiyansa ba, may trust gihapon sa ang ato ang customer nga mo patronize bisan online, kay others are very conservative, dili ko ana kay giunsa pa lang na pagdala. Yes, Correct. tama. Dili ko ana kay wala ko kakita, kisa pay naggunit ana. So Correct. things like that, you need to ensure the integrity of your product para Correct. pagpadayon ang kumpiyansa sa publiko sa imong baligya. Tama. Director Almer, ma'am, kanang ongoing ang inyuhang mga free trainings alang sa mga buot magnegosyo, di ba? So unsaon pag-avail nila ani nga mga training sa DTI? Oo, ang tanan nato nga usa na actually sa mga steps nga magnegosyo ka, no, nga kinahanglan nga mo mangayo ka og support from the government agencies. So si DTI natay mga ongoing business learning sessions offering ka na arts sa ato ang negosyo center, kay mao man ay function sa negosyo center mo support sa atong micro enterprises, paghatag og mga coaching, mentoring, business learnings para kung unsa bagyod at what stage sa ilahang negosyo nga kinahanglan nga angay suportahan, kay di man gud pareha ang need sa matag negosyante. Correct. Ang uban advance na financing na ilang gusto, kay expansion na ilang gusto. So dito nga training, no, nay kana nga mga forum atoa. And then kini mga ginagmay nga gasugod pa, magsugod yung ka mismo sa basic entrepreneurial nga mindsetting, dayon kining ato ang mga areas of entrepreneurship, pwede sila mato sa office. Alright. Pwede sila Good. para ato ang Very good. i-assess na natay form, no, na pwede nila ipilapan para mahibal-an namo kung asa sila nga area nato, unsay assistance nga pwede nato ihatag. Ang schedule, kini ma'am, na ang mga schedule sa mga training, ma'am Almer. Naana siya yung mga so dili na ko memorize So muana lang sila sa opisina, no? You can visit sa opisina. Okay. Ang opisina sa DTI alang sa kasayuran sa tanan diya sa provincial, ma'am, ang inyong lugar asa na kanina himutang? Naani siya sa ground floor bitaw sa building. Ground floor, the former informatics nga building, Chano okay. Hayes. Sa Chano Hayes. Okay. Just across Dynasty Hotel and PBCom. Okay. Na situate ato ang negosyo center and Misamis Oriental Provincial Office sa DTI. Actually, gwapo na kay karon kay pwede na ka magpa-register actually sa imong name online. Correct. Yes, Easy ra kayo, so di na kailangan mo ato dito, basta sakto lang. Tapos ang
kung na mga payment diya nga minimal payment, actually pwede na GCash na or Paymaya, no? So mas dali na ma'am, no? Alright, Nas very good madali na. na kaayo. Okay. Ang ato ang business name. Pero ato lang karon Art, na uban manggod, naka-register lang sa DTI, abi din nila nga ready to go na. Again, ang imong registration sa DTI is just a registration sa imong name. Dili pa na mao ang business permit. Ato lang klarohon. Yes. Okay, Director Almer, mensahe nimo alang sa buot magnegosyo o katong dunan na negosyo. So ang ako lang, we start with katong proper mindset, proper motivation, and then kung unsa may negosyo nato katong something mutubag, kung unsay panginahanglan sa merkado ug kanang inegosyo nato kinahanglan nga naatay kamauhan, or kung naa naman taana kinahanglan kamauta kung asa nato gikan atong puhunan, kung kinsay makatabang nato, no? Ug unsa nga klase nga negosyo ang atong pwede depende sa ato ang skill. So pwede ka mag-agribusiness, magbabuyan baka ka, mag-manufacturing, mag-bakery baka ka, servicing, makay water refilling station, na bakay nato parlor. So mo na mga negosyo nga pwede ninyo pilian, and mo na nga magsige lang tagyud og kanang importante na nga especially sa nagsugod sa negosyo, maghimo ta og plano sa atong negosyo. Kay maluta kung unsa kinsa ta nga mohimo og unsay profile sa atong negosyo, kinsay mag-manage, kinsay tawo, kag bisan sa gamay nga sari-sari store imo ning i-identify. Kay ang basic nimo gyud nga pag-manage kinahanglan ang bookkeeping, kinahanglan kayo ang cash flow. Ang imuhang gamit sa imuhang balay ayaw kuha sa halin sa imong tindahan. Kay para dili masira-sira store, no? So dapat imo na siyang tudluan, imo kaugalingon nga ayaw na maukuha para ibayad sa kuryente, ipalit sa bugas. Nahurot sa panukli ang income. Kaya kinahanglan importante sa tanan i-register gyud Bert and Art ang ang negosyo. So kung single proprietor ta sama sa gingon nimo Bert, kinahanglan na siya DTI business name, and then kung cooperative siya kinahanglan magpa-register siya sa CDA, or kung corporation siya dapat siya sa Securities and Exchange Commission. Now kung naana ka ana, kinahanglan mo parehistro ta sa LGU for our business permit, BIR for our tax registration, o kung dako na ta, kinahanglan na ta magparehistro sa SSS for the social insurance, PhilHealth para sa health insurance sa atong mga tao, ug Pag-ibig para po sa housing and other financing needs sa atong mga trabahante. So these are mandatory nga agencies, mandatory nga registration. Ma'am, salamat kayo sa panahon. Salamat, Director Almer. Daghang salamat, Thank you ma'am. tayo, Art and Burn, sa opportunity, and congratulations sa inyong new show. Salamat, ma'am. Thank you, ma'am. There you go, ang Good morning atong and God bless. Provincial Director sa DTI, Miss Or, si Ma'am Almer Masilione. Papa. Oy, negosyo gida, negosyo. Ang gwapo. Alas 7:31, kadalira ba? Mubalik kami, kadyon lang gigaya. Gugmang giyahag na! Kainibay, kainibay, kahit sa balita, kahit sa kalingawan. Ini si Mitch Anayron din sa 4th Infantry Division. Congratulations kay Boss Art Bunhok o kay Boss Bernie Bitok-Bitok sa ilang bago nga programa sa 93.5 FM Radio. Mga gahi kayo na sila tay. Congratulations sa akong amigo, ang Hilas King sa Cagayan de Oro, Kuya Bernie Bitok-Bitok sa bagong programa sa Home Radio. Naginasahan sa akong amigo, ang idol, Mr. Art Bunhok Jr., kani si Joey sa Kilayan, sa Oro Integrated Cooperative ug kasamtangang presidente sa Philippine Finance Association Cagayan de Oro City, Madaingon. Kahit ibay. Ang programang ito ay rated SPG, striktong patnubay at gabay ng kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata.
lamang ang imong mga giahak. Upaya kinindughan ko aron dili ako maskama. Unsa may hinungdan imo akong gitaligdan. Sa walay igong nga rason imo akong gibiyaan. Alas 7:33, kini pagyapon ng Hilas King Bernie Bidog-Bidog para sa tong gugmang giahak serye. Nakasunod ba mo? Diyan lang ha, ilode ko sa nan mga naka-online, paki-share lang gahi ni Bay nga fan page. Kung gusto niyo makita mo mga videos, pero kung itong nakapaminaw diya sa 93.5, ang among cellphone number diri na araw para sa inyong mga pa-shoutout karon taud-taud 0915-582-5534. Again, ang among number diri sa gahi ni Bay 0915-582-5534. By the way, ang atong gugmang giyahak serye. Oy, ako lang bude ipang-greet tanan mga nanglabay karon diri sa home radio. Nanamid ako kay nga speaker sa gawas. Pwede nami mamaligyag isda diri. Pwede ra ko to labas ba? Pwede ra ko to labas ba? Pwede ra. No, tagsin to pa ito. Ang atong gugmang giyahak serye ay gihatog ka nato sa Biramax Capsule. Max gahi, Max lami. Kini ang Biramax Capsule makabusa sa atong immune system para kita tanan healthy mga igala kay ang COVID na pagyapon lig-uno na to atong mga kaugalingon. Ang Biramax actually maka-increase sa stamina para sa lalaki ug sa babae. Rejuvenates cells and regulates blood flow ug antioxidant kini and anti-aging supplement na pampabata mga igala, mga kagahi. Pero maura ni ang pampabata nga naay side effect nga makahimog bata. Makatindog sa pusti. O maka-maximize kini sa sexual satisfaction. Aduna kini extra power and strength for sexually active men and women. Labi na po sa mga bana diya o mga misis nga medyo hago. Kay medyo grabe kayod mga igala. Diba mo na ipangutana? So muna yung kailangan ninyo. Ay mo kadlok. 100% all natural herbal mga igala. FDA approved, no side effect, safe and effective. 269 duha ka capsule na kana mga igala. Duha ka 69? 269. Okay. 269 pesos duha ka capsule na siya for men and women. Kasama to si Binsoy. Kaniya na may gala ang atong sumpay sa atong gugmang giahak serye. Shout out lang ko diha kang William Asinero, partner. Ano yan ang sumbay sa storya ni Alicia na nagreklamo siyang bana nga retiring nga si Bensoy. Nga lately di gauli, pati ang anak nagwonder na ngano man nga na mga resibo sa iyang amahan nga si Bensoy. O ang problema pa, niingon pa ni nga nagpalit ni adto pas hardware. Namalit og mga hollow blocks, mga sin, mga kahoy. Apan wala may repironon silang balay. Pero matod pa sa iyang amahan nga si Bensoy, gusto lang isang mutabang sa iyang isig katao. Basin. Basin mo dagagwan, kagawan. Ano yan ang sumpay sa istorya ni Bensoy?
tinuod gyud ang giingon sa anak mo. Nanam niadto gyud ay kag hardware. Gigna na ako imong anak. Nga na ako'y gisuportaan ron nga pamilya. Kay ambot lang nga siguro gituyo gid siguro ni nga mag-ilami. Kay akong gusto nga makatabang sa atong mga isig katao. Mura maglupig pa nimo'y mudagag kagawal. Pasin na kay, o siya ka mudagang kapag kapitan, mudagang kapag konsihal, ha? Kanang to siya pa manggug, di mo kay kahalos makatabang sa atong mga relative sa laing tao pa noon. Ano din ang namang kay ikson dito nga doger kayo nga sig pangayo sa mo dito og tabang, di magay nimo tabangan. Napalaiban mo mga ikagaw nga lisod pa kayo. Nga halos nga matag Lunes ginamos, Martes ginamos, ang singot taon nila wa naparat na kayo. Di magay nimo halos tabangan da karon. Nalang kay naila nimo dada tapos imo dayon tabangan wa kala. Walang lahira gyud, lahira. Naunsa naman po ni. Sultil lang ko si mong pasabot. Asa mo na imong gustong ipaibot? Ha? O sa imong gusto ipasabot, anak? Di manggod. Ang ako manggod nga. Karon kusog na taraw ka mo tabang. Na ikaw galing nga sa unang nagtrabaho kang perting istriktuhan nimo. Di manggay kahalos makahatag mga bonus ang imong mga tao sa una. Ta karon lugar na usab ka. O sa manggay lugar anang naan ng pamilya nga no manggay taraw nga espesyal manggay kayo. Wala kay labo dia. Ang importante na ito, nga magkatabang kita. Basig ko lang day kanya kung pag matinabangon, late bloomer lang day ko. Wow! Sana all. Sana all late bloomer sa pagkamanggita ka, mantiga. O, ikaw na po inawala ang signal. Ay, nagulang ilang aya. Kay padulong na lang hardware to i-deliver nilang bala sa lublang. Sin, kahoy, yung guban pa. Wow! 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 Ganila kasi guwaw. Grabe. Primero yung mga istorya kay... Sin pa man to. Wow! Grabe. Grabe ko pag imong ang mga buslot tatos ato manong karon na may haloblak na may mga balas na magtuko na kag balay. Lahi na gyud ni, lahi na gyud. Lugang ba na? Ay, sir, nahubog naman ka, sir. Alright, di hubog. Mag-celebrate na. Sir, kaya pa ba ni mo, sir? Ay, gabala ka. Mga kwarto na, pwede makulya matulog. Sabagay, sir, na may foam liya, sir. Basig pangitangan ko, sir. Ay, siya mga gabugaon mong kunin mo do. Ay, wala man, sir, wala man, sir. Pasalamat galing ko, sir, nga nahuman na gini yung balay, sir. Oh. Ali, sir. Diyan lang, sir, mag-ilis. Awkward kayo, sir, naghukas. Ay na. Mat ka na ko nang maghukas ka. Ay, may manggo ng at least lugar nga mapil na ko na yung singod mo. Sumuka di mo, sir. Di, sir, ay kabla ka, sir. Ako nang gipatawag. Wala po tayo ay. So nga po ko ang chaser. Magdugang to, sir. Ay, problema, pwede maka matulog diri. Kado, kabulaw kaya kado nga. Grabe ba yung kalipay do nga na? Ila tagalo ba? Sir. Ako, sir. Ako nalipay po ko, sir, ba nga. Nalipay kaya kung mamagpapa, sir, nga. Plani, nag-ila ta, sir, nga. Kita ka ni mo pagtagad, sir, ba? Ay, tanawa mong balay, sir, oh. Burag, nanay parking na, pero sakyanan lang kulang na, sir, ba? Uy, nag-suggest.
Muna akong gipadak-an sir kay at least maigon tulo ka unit ba? Wow! Demanding. Kabalo. Dili siya yun na burad nakainom na kalwa. Adi mo na to. Doon ka na ilan to. Anong kabalo naman siguro. Doon ka murag. Wala, mas malipayo na gulo. Nakakompermintitik sa balay ay gaya no. Sige lang og lingko dito. Ay buhaton. Alam siya nga apil-apil ko ng mga tanom-tanom na. Probot lang ay sukan na ila. Kanang laigid ba? Nang laigid akong pagbati. Kanang di na ko ma-explain bitaw. Kanang bro bitaw ka lang high school bitaw nga kanang kiligon bitaw. Lahi, ragid akong kalipay do pag naako dito. Sa balay bitaw do. Sa tira na ilang do. Grabe bitaw do. Ang kinaon na mo sa among iro lang. Sa iro lang ha. Spam dito. Crispy pata. Mga liempo. Perminti na ako na. Kinaon ako na perminti do. Pero di ko malipayon. Apan diri sa inyong balay. Bisa pagbulan. Malipayon ko. Labi na kong ikaw kong kauban. Sir, nahubog naman siya ka, sir. Kabalo man siya ka doon sa pasabot siguro doon. Laing yun akong gibati. Kabalo ka doon? Dagan po ko'y matag mo doon ba? Sa tulad na ilang doon. Kasi pasabot naman sir. Gituyo ko mang ginanganan ay parking lot daan. Barato ng mga surplus ka ron. Sabagay na may mga brand new ro nga. Dali na po kayo doon pim barato na po. Pag-sure na sir ay. Ako manggaling sir nga. Helmet ko sir. Basta kuway motor. Bantog ra. Do. Ay kabalaga do. Sa tinod anay lang do. Kaya kayo na ako na do. Ang importante do. Nga mapalipay po kunin mo do. Sir? Ang akong gusto ba nga nagpalit ra ba ko ganina kang imyat o 2 ka box na Biramax capsule. Bayad og testing nga na ito nito. Sir? Sige na do. Tanaw na to kung makaingon magitag kuan gini gahi gini ba? Naunsa naman! Ang inyong giyonahon na diha mo, pabuba akong giyonahon na diri. Oy, tinod na siya kung magpabuhat mong balay, bisag wa pa mo'y plano magbuhat og sakyanan, butangin ang daan og parking lot. Maka-attract man na siya kagahi art, maka-attract na siya. Law of attraction. Butang mo daan og kuan diha para ilo dede sa pueblo. Mamweng nga every morning maminaw sa kong gugmangya. Unsa kay kainatnan sa istorya sa bana ni Mama Alicia. Nahuman naman ang balay. Napag-parking lang. At ang inyong sunod sumpay sa atong gugmang giyahak serye. Ugma, Birnes na ang katapusan at ang Kainibay, kainibay, kahi sa balita, kahi sa kalingawan. In behalf of El Salvador City Police Station, we congratulate Art Bunhok Jr. and Bernie Bitok-Bitok for their new program in home radio. Gahi ni Bay! Congratulations!
Congratulations sa mga idol, Sir Bernie Bitok-Bitok o Sir Art. Welcome back to radio broadcasting. Gahi ni Bay. Kita-kitits sa mga serbisyo nga pwede na mo matap sa inyo ha. Salot sa inyong duha. Sirs. Kami mo dahil sa akin ang dahigon. Umabati ko sa aming batikuson. Oh, Bati Art Bonok Jr. Oh, Bernie Bitok-Bitok. Kainibay. Kainibay. Kain sa balita. Kain sa kalingawan. Alright. Alas 7:49, nagbabalik po ang Hilas King Bernie Bitok-Bitok. Happy birthday, Glenford Labial. Sir, happy Dole, birthday. Ano Region wala pa mo ko i-fix dari sa ako happy birthday. Happy birthday. Sa to yun. Kadila ha. Good morning, Randolph Kiblat Halasgo from Opol, LGU. Uy, ito paborito si Marian Pardo. Good morning. Attorney Lee Ibarli. Grabe, mauni ang legal counsel sa gahi na ligun pa. Marijon Oliva po from Singapore. Kani si Champoy ka, si Harold Kabasan. Sige lang shout out. Kada adlaw na gyud ni siya. Apil na ni si Joey Prenario. Sige lang ni sila kuang Good morning niyo. Good morning niyo, boss. Oy, si Ma'am Mary Gulubian. Hi, Miss Globe. Miss Globe, kumusta? Ruda Hernandez sa PTV sa Davao. Donna Montibon Rivera, mga gahion. Raymond Gargar Camilotes. David Gamolo, Bern, nangumusta ka nimo? Microtrade. Ay, boss, morning. Gamaliel Gonzalez Laguna o kang Princess. Dennis nga kuan, Ordeniesa. Grabe, mamaligya sa glamas sa Dumaguete. Di maulaw. Cleo Toribio, diya sa kuan, US of A. Alvin Diasi sa Australia. CJ Chasi, Nino, Ethel Villamor, Mary Chris Carlas Cooper, o siyempre ato paborito si Joy Martinez Permini siya. All the way from the US. Baltimore? Baltimore, USA. Ivy Joy Alan Equation. Good morning, mga nasa online na siya. Nalipay tungod sa DTI. Jessa Halasgo. Good morning kayo. Adel Maloloy Habunan. Morris Morcelia. Ruben Langgamen. Uy, si Ruben. Oy, boss Ruben. Watching sa Cebu. Ngiga. Joey Igong Sanyabak. Jane May Ferrer Dahilog. Rene Peg Mendoza. Si Jennifer man eh. Jemalyn de la Serna Dagangon. Ellen Oba Umlan. Ayan, daganan niyo mga igsoon eh. O, dire sa atong text line, sabi. Shoutout ko sa akong gwapang asawa nga si Ria Perocho. O gwapong anak nga si Jerry. Salamat sa pagpahalipay kada buntag. Si Jess Perocho and family sa Cinderella Homes, Anawon, Bulwa. Good morning, Kuya Burns. Pa-shoutout mi din sa Balingasag. From Kersey, sugdi na ang gugmang giatay. Good morning, Brother Burn. Pakigreet ko, happy 40th birthday kang Ma'am Fe Alvarez from ICES family of Imbatog, Baongon, Bukidnon. Boss Bernie o Boss Art, shoutout ko sa mga kababayan ako sa Lianga, Surigao del Sur. Hoy. Marky Park, hello sa entanan. Congrats sa inyo, Sir Art. O Bernie, program gahi ni Bay, mag number 1 na sad ni. Salamat. Pasakaya na sa tanin nyo. Ay, wala pa. Nana po yung bash na mo. Nana po yung 2 weeks pa lang ba yan? 2 weeks pa lang. May mo number 1 na 2 weeks pa lang. Ay, may masakitan. R.A. Valleser, salamat sa pagpaminaw. Diya sa Gusa, Eloda Alex Aguelo from Sambre diri sa Cebu. Muni nakalami karon. Rock on, Gahi, Bernie and Art. Grabe. Mary Chris Cooper from Australia. Carias family sa Mantikaw, Ethel Villamor sa BPMC Malaybalay. Nakalaban family sa Lumbia. MUTI Lapasan. Love ko sa Indahag. Grabe. Udang og Figuración family. Aster Mapalo, Rona sa Luper sa Lagindingan. January Courses Guerra sa Butuan. Hello. Again, ang atong text line dire 0915-582-5534. Oy, ang negosyo gwapo itong pastillas. Kay guard pa lang, pilay income. Lukuton lang. Dilipan ang lukuton. Dilipan. Ang tag sa kalibo. Cheche pilan yung Pinyalosa, Palengke Queen. Good morning kaninyo. Tara, giimbestigahan karon sa NBI ang mga opisyal sa Bureau of Immigration nga lakip sa pastillas scam.
Base sa salen sa usa ka opisyal nga dunay sweldo nga kapin 32,000, ang iyang kuan karon niabot na sa 27.9 million pesos ang iyang net worth. Ang iyang assets, grabe. Grabe. Bantong ragaan akong loob ani nila. Kanang, pwede ba apply diya? Mo galing gana, sir, mga ma'am. Muna yung mga lami ininong sa kasal. Kay magkuana, kamo galing, magnagali mo yung mga kaila diya. Dala mo mong mga ninong sa kasal. Kay pag abot pa lang ana sa galagala, minimo mana, sus, galantaon pa sa NBI kung doon na ba kininegosyo tungod sa kadako sa network. Lakip sa gibisangan ng usa ka chief of staff nga dunay item nga security guard. Ang security guard nila dito, ang sweldo 14,000. Dako na nagamay sa usa ka security guard. Apan ang iyang net worth karon. Na muulit ta karon kalit art. 10 million. Okay, bye. Bye. Ayo mo. Grabe ba? Mo na giingon nga Gahi, oy. Arman Ansaldo, nang regards nimo, photography. Brad, ani da midri one time Brad Bay tapos si Kati mi ba picture midri ba? RJ Santos sa Mazda o Globe. Kumusta? Oy, musta mo de tanan? Happy birthday kang Gasi Pakana. Sa ato mga Ay dito ta mga play siguro. Murag lain yang ato mga nasudlang trabaho. lagi ngano kani kapoy ka magsayo pa ta tapos ani gasit Ana. up pa si. Unya, ang Kuwan ga problema kay muhang pa yung computer. Ang pilit pa gid ang video. Unya ang mga asawa sigluto pa na atong pamao. Oh, si pamahaw sige bahin-bahin pag ina ang grabe gining asawa ni sa kabalo lang mo mga kagahi, mas gahi ning asawa ni Art. Pag humana mo diri nami mga kanana gihihap gyud ng lugas kani 252 ka lugas ni nga rice. Ka Bernie. Kani nasobrahan nito si. Oy, salamat kay nindot kaya 2 weeks pa lang ta karon murag na perfect na nato ato mga technical. Kang kuan chief na to mga technician Edelberto Sinadhan Jr. Si pangalan? Edelberto. Kakaraan ba ng tawana? Sige. Chief Dulo. Nakani, Joselito Bertudaso. Ha? Edelberto karon. Joselito. Lito. Lito na lang, Lito. Oga, Danilo. Yap. Danilo? Dan. Ang iling ba kinasilag mga anay mga Ay, ano po ka na ko? Sa una mga panahon, kamo mga millennials, kung wala mo nakabalo, dili ka bunyagan sa pari sa una. Kung mag-o. Kung dili mag-o. Kung babae, Kung dili, muna siya. Joselito. Bunyagan din ka. Joselita. Munang wala. Kung nakay Rafaela. Kung lalaki, Rafaelo. Gabriel Vocal Tesoro. Kumusta ka muna? Goryo. Fred Ibanez Akot. Ang problema lang ani kanina mga naghinapon nga mga kuan dito kaila Teresa Sinadhan, kanang si mga Jonathan Acaba kada adlaw lang ni tagagusa, no? Salamat ninyo mga Si sira. Malo Daing Buna. Good morning kanimo dia. Samuel Cagayan, Davao. Mo ni ang taga Davao nga Cagayan. Kabalo ka, lami na kay karon no kay nanay online ug on air no. Atong online layo kay maabtan, Bismin, tibok kalibutan. Tapos napatay on radio sa 93.5. Salamat kaayo. Salamat tayo ni Clifford Mejia. Mihila. Katong mga ka-congratulate diha, tanamoy mahatang nga pagkaon na mo diri mo dawat gyud pumig ayuda diri. Nara ba sa kanto gyud nga Nara mi diri Veles og Hayes. Katong nagpaglit ra ba tong magic kan narab dito sa unahan day. Ba? Pwede naman tatagag mga usa ka putahe nga sudan diri. Pero lagi matingala ko sa isa ka putahe. Pero nako isala di ay naghatag na day sa ato ang Big Beast di ay. Big Beast. Naghatag na sa to gihatag gabi nakalimot kog dala. Good morning. Kalimot dala nga ay tuwa na awan nahurot yun yung kaon to. Tanara ba ilaga sa balay ko nabantay pagbuntag dakok ing tao? Duda ko na bitbitos ilaga ba. Salamat day sa Big Beast. Bitaw na. Nakakay salamat sa iyo suporta. 2 weeks pa lang may igita, no? 2 weeks pa lang tanya. Tingnan niyo niya, Biramax, ha? Ang atong hotline, 0915-581-8418. O para mas dali, i-PM ni Art or sa gahi na ba yung fan pages para ito masabutan. I-text yun, i-text kayo na atay delivery. Yes, na. Within Cagayan de Oro, i-deliver na padawang ninyo. Para rin na mo mahasol nga mo ato pa mo mga parmasi, kay kabalo ka, sa lisod sa panahon karon. Mudo ka po magpliti. Kaya na lang ay mo kabalaka, di na mo ipang-greet kung sino mo bulabog. 0915. Mo rin mo order og Biramax mo nang i-deliver 0915-581-8418. Again, 0915-581-8418 mo na tong text line. Pili lang mo kising gusto ipag-deliver, naka-brief o naka-pantera. Pwede day.
Basta naka-PPE. Pero 84 years old. Daghang kayong salamat sa inyong papakiuban ka namo mga kagahay ha. Timan ninyo nga negosyo ba? Negosyo. Alam mo, kani seryoso ni mga igala. Ang problema sa uban, hayara magnegosyo kung mo retire na nakagawat og retirement fee. Ang problema mo na ang negosyo po wala po automatic. Kana bitong labi na kung nagsugod ka, may magon ng ubang god kay nagsunod na lang sa successful na daan nga negosyo. Kani magod siya kung for example kamo na pa mo'y trabaho, mo pa ni ang perfect time. At least na pa magumoy backup. So mag-loan og sakto dili kay mag-loan para sa cellphone lang. Mag-loan para sa negosyo. Ta in kaso manggalik oy na day adjustment burag na day at least napa kay makuhaan. Kaya na pa man kay sweldo. Ang problema ang nakapalpak ayara ta magnegosyo pag wa na tay trabaho. Mo na nakabalida. But anyway, swerte kay mo karon. Kay nanay online, mas dali na i-market. Number 2, kung mga apply ka online na pud gihapon, pwede magyuday naman wala man sa una din. Kailangan pag hindi mag-COVID para lang gyuday may kono. So dali na, mas easy na sa inyo Timan ni kanilang last lang Sa una na maligya og longganisa. Lisod kayo kay magpakag 20 kapag di ka sure kung mugawas ka mahalin ba or dili. Ang nakalami karon sa online magbuhat lang kag usa ka pack picturean nimo at least sa imong mga friends kung mo-order sila at least ang imong gibuhat sure halin na. Correct. Take advantage of the technology. Alright, mga kaigalawa, taigong panahon, susamang takna, susamang istasyon, hindi lang giapunta, timan ikining ang katawan na doon ay nga baruganan, may maitampong kalambuan sa atong katilingban. Kini si Art Bonhoc Jr. Oga, siyempre, ang inyong kagahi, mga igala, ang mga bana nga gahi, paminaw mo. Ang bana nga gahi, sa uban, di nagyud mulingi. Kini po si Hilas King Bernie Bitok-Bitok. Okay na ang programang Gahi ni Bay! Kami mo dahil sa akin ang dahigon Umabati ko sa aming batikuson Oh, Bati Art Bonhoc Jr. Oh, Bernie Bitok-Bitok Gahi ni Bay Gahi ni Bay Gahi sa balita Gahi sa kalingawan I've seen 1,000 faces, been in and out of places, but there's no